Duha ka mga kompanya sa dakbayan sa Sugbo nanira gumikan gihapon sa epekto sa COVID-19. Samtang upat ka adlaw nga trabaho ipatuman sa mga trabahante sa Department of Labor and Employment. Ano ang report? Gibutyar ni Luchel Tanisa ang tigpamaba sa Duli 7 nga 64 ka mga empleyado sa duha ka mga kumpanya ang napiktuhan tungod sa temporaryong pagpanira nini. Ang mga kumpanya naglakip sa restaurant ug manpower services. Sa higayon nga ni medyo nilapas na gid murag dili na ba reasonable ang pagpahigayon sa maong temporary closure. For example, nawagtang na maluoy lang ang Ginoo, nawagtang na gyud ning outbreak sa COVID-19 nga nagpadayon pagihapon, and that is something else. So among i-encourage ang mga workers to report to our office. Samtang 3,566 ka mga empleyado gikan sa 36 ka mga kumpanya ang apektado usab sa gibatuman nga rotation ug ubang pamaagi sa pagdaginot sa trabaho aron makasugakod lang gyud. Apan gikabalak-an nga mosangput kini sa pagpanira kun ugaling mo grabe ang sitwasyon. Sa pikas bahin, gisagop karon sa Duli ang upat ka adlaw nga trabaho sa usa ka semana o napo ka oras kada adlaw. Alas 7 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi nga mo serbisyo ang Duli apan sirado sila sa adlawng Biyernes. Ipatuman kini sugod sa Marso 16 adlawng Lunes. Kini aron makuhaan ang risgo sa pagtakboy sa COVID-19. Gidasig sa Duli ang ubang kumpanya sa paghimo usab sa susamang lakang. Starting next week, ang Dole Regional Office o iyang mga field offices will be implementing a compressed work week. Okay, Yes, we will be working from Monday to Thursday, 10 hours per day, and Friday will be our off. So 4 days. Yes, 4 days in a week. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.